Criminology student ug bidagan pagka-SK kagawad sa ilang barangay sa Initaw, Misamis Oriental ang patay human nga gipusil sa riding in tandem suspects. Ani ang report. Dead on the spot ang 23 anyos nga si Mark Allen Takbobo, residente sa Proctrisi, Barangay Hampason, Initaw, Misamis Oriental. Human gipusil sa iyang ulo pasado alas 8 sa gabi adlong Lunes. Ang biktima o sa criminology student sa Initaw Community College og midagan sab pagka-SK kagawad karong umaabot nga piniliay. Sumala sa kapulisan, tulo ka mga gunshot wound ang nahiaguman sa biktima kung asa pulos kini sa iyang ulo nga bahin. Na-recover sab sa PNP Soco ang duha ka mga basiyo sa kalibre 45 nga pistola. Base sa information nga dunay motorsiklo nga XRM ang gisakyan sa maong suspitsado nga ni pusil aning naigo kani siya sa iyang forehead o sa lips portion sa iyang ulo gyapon. Gilayon nagpahigayon og hot pursuit operation ang kapulisan sa Initaw ug mga kasikbit nga lugar human ang insidente. Wala madugay uban sa tabang sa El Salvador City Police Station ug 2nd PMFC Misamis Oriental. Na-hold sa otoridad ang usa ka SUV nga dunay kargang motor nga gituwang mo'y gigamit sa krimen. Lakip na ang tulo ka mga lalaking persons of interest. Ang maong mga person of interest na nasa maong sakay atong kuan so gikandakan sila og para pintest sa atong Regional Forensic Unit 10. Apan wala madugay, gibuhian rasab ang tulo ka mga persons of interest human nga nagnegatibo sila sa paraffin test nga gihimo sa otoridad. Karon padayon ang investigasyon sa krimen ug kung unsa ang posibleng motibo niini. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.